Lima ka mga barangay sa lungsod sa Minglanilla ang nakasinati og lapas sa tuhod nga pagbaha tungod sa kusog nga pagbunok sa uwan kagabi. Samtang sa Talisay City, menos ra nga pagbaha ang nasinati. Ani ang report ni Femari Dumabo. Kuyog ang mga sakop sa Minglanilla Disaster Risk Reduction and Management Office, Engineering Office o ubang departamento. Nangunay ang mayor sa lungsod, Attorney Rajiv Inad, sa pag-awhag sugod pa lang sa alas 8 gabi sa mga mulupyo sa pagbakwit. Kinihuman nila nakita ang paspas nga pagsaka sa tubig baha sa pipila ka mga barangay, gumikan sa kusog nga bunok sa ulan. Gani sa video nga gipadala sa Balitang Bisdak sa usa sa mga mulupyo sa barangay Tunghaan, halos makahilak na ang tagtungod yang nakita nga nang lutaw ng ilang mga gamit sa matud pa muabot sa liog nga baha. Well, actually, daghan barangays na affected sa pagabi. Barangay Tulay, Barangay Tunghaan, Barangay Vito, Barangay Ward 2, Barangay Ward 4, Kalahuan. No, yeah, I still have to check the other barangays, especially sa coastal barangays Tungkil o other mountain barangays na napiktuhan gabi. So nagpa-assess pa taron sa atong MDRRM office. Matod sa DRM officer sa lungsod nga dulaan sa 40 ka mga pamilya nga gilangkuban sa moabot 120 ka mga individual ang napabakwit. Sagad gikan sa Barangay Tulay. May sagad kung labi na kusog kaayo ang mga pagkusog kay pag-ulan ni natin. Kana siya din kanin silang mga dapita. Pero as per katong sa kanang Tulay, yan gyud sila nga ma'am karon pag yun ni ani kay pag during sa audit wala may inani nakasinati. Pag audit ingko nga tungod lang sig kay ako sang kita na ang volume na mo sa sapato mamo man siya ni overflow. Usa sa nabahaan ang sulunon nga dapit sa Sitio Kuluhan, Barangay Tulay, nga hangtod ganihang buntag na abtan pa sa GMR TV Balitang Bisdak ang tubig. Padayon usab ang pagpanglimpyo sa mga mulupyo. Labaw pa sa swimming pool, ma'am. So pila na ka oras mo taw hinabuhay tubig ani? Ganina pa mi buntag alas 6, ma'am. Hangtod karon nito alas 12 ni na. pahuway pa mi kay namahaw mi kay murag wala mi umuy ang bukton. Napadyo tubig, maglisod way sana dito luyo, gamay kayo. Kaya ang gibahaan nga low-lying area suduol sa kasapaan, ipasusi sa mayor ang mga drainage system sa lugar ug ang problema sa nabarang nga mga basura. Makigalay no sab sila sa DPWH. We closely monitor everything and everyone. So, kaloy sa Ginoo wala man tayo na way casualty gid. Ni overflow tang sapa. Kay uban kay tungod na debris, ang uban sad kay angay gyud nato i-improve ug i-develop. Yeah. Sa i-develop ang drainage. Sapa na to mga waterways na to bitaw. Nga either ma-widen siya, matarong siya, ma-dredging basad. Samtang gilara mausabang na sinating pagdahili sa yuta sa Barangay Vito sa maong lungsod gabi. Din mila na duha ka oras ang clearing operation. Sa dakbayan sa Talisay, ang pagbara sa mga basura ang gitanaw nga hinungdan sa pagbaha sa highway sa Barangay Bulacau. Apan di susama sa silingang mga lugar, wala nakaawa sa mga sapa sa syudad. What happened was, nisapa ang level sa Mananga River o sa Bulacau River. But wala ra siya overflow, so meaning wala ra siya kabaha jud nga critical level. So wala ra sa evacuation. Uba ni Jun Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.